Ayusa pagadaghana na itong nakuha nga tuloy. Nakachamba yun ta. Grabe pagadaghana sa ilawom, purting bagaa. Di matabas-tabas, nagkisik-isip patungod sa kalabas. Matik, birhan rin sa pagtuwa. Di mayano-yano, grabe pagkalamia sa tong tinuwa. Naglasalasa ang sabaw tungod sa kalabas. Birhan po nato sa pagkilaw. Parisan po ng sinugba. Paksit, grabe pagkalami ang tinukbanay sa mga singgaw. Higupan na yung sabaw sa tinuwa. Grabe pagkaayusa, tamis-tamis ang sabaw. Pure yung kayo nga labas, nagmantika ang sabaw. Nasudlan na po ang mga pabawnan sa mga singgaw. Wala na kang pasundayag. Lahos. Kinapunta, sugdan na nato. Mubirada na sa tarong panguha og tuloy. Pero usa ta mulusob ato sa nipayo atong usa kabuk makina. Duha magug kabuk makina ning pambuta. Ya ato ni ipatan-aw ang usa. Yes. Guba na. Diara, testingan sa usa ka singgaw og muandar ba. Daog may bugwak na og aso. Gipulihan na naghapos na sa nag-ayo. Igor gyud siya makabugwak og aso pero dili makadayon og andar. Og diri dili gyud kuno mada nailisanan nga pisa sa ilawom. Mabit bearing sila. Pero sige ra, double engine masaning pambuta. Napatayo sa kabuk makina, makaloud ra gyapon ta. Mao gin advantage ang double engine nga pambut. Ug makadaot-daot ang usa ka makina, ana pay reserve ang usa. Matik unay daghang pasundayag, ikarga na nas usa ka singgaw di ang bangil sa tong pambut. Mubatsi na ta kay murag hapon na. Talisaop na ang adlaw. Matik itok na nas usa ka singgaw nga largo. Magpababaw ta para di ta masangyid sa bato. Okay daog hapsan na nas usa ka singgaw di atong makina. Okay, goods. Magpanahinay lang ta. Dili man sa kayo loud atong adtuan para sakto sa kayo igabot ba. Hog na lang tagsuga. Na nas usa ka singgaw ni atong makina kay dol-dol na lang ta. Dol lang ta. Dira po dato mga classmate nagpasiga na sila sa ilang mga suga. Kita wala pa. Arita sa unahan gamay. Okay daw gipaong na nas usa ka singgaw ni atong makina. Arita diring napita. Giandam na nas usa ka singgaw ni atong hug-hug nga suga. Mo ni siya para apong sa tuloy. Moapong magunang tuloy basta makakita sila og suga. Hug na pa ni. Hug. Basta nalay tuloy sa dool, mao gini ilahang apungan largo basta makakita na sila og hayag. Ang atong palatandaan og nanay tabagak sa ilawom, nanay siya motunga nga buwa nga gikan sa ilawom. Pareha ning atuaw nanay mitunga nga buwa nga gikan sa ilawom. Mao na siya ilhanan nga nana ang isda sa ilawom. Matik unay daghang pasundayag ato na nang arihan sa pukot. May na maganam-anam og abot ang isda, mga tuyo na sila sa tong pukot. Dira atong ipakita sa inyo ha, grabe pagkadaghana sa ilawom. Way pila ka minuto, bira na punta largo kay grabe kusuga sa isda. Dili unya tak ato og hugpit, grabe pagkaayusa, nagrasihan gyud ta. Gitabangan na nas tulo ka singgaw na sa pagbira kay murag ubay-ubay jug toy. Grabe pagkanindota tanawon sa tuloy, pagkalabasa, nagkisi-kisi pa. Kani gyud ang pinaka-pure nga labas, buhi pa kayo. Nagkaguliyang ang mga singgaw binirahay sa pukot, porting pagkaayusa. Matik pagkahuman natong bira, ato na nang isang atatong pukot diya para sugdan na nato sa paghugpit. Samtang gahugpit kitaktakan puras do ka singgaw ng usa ka pukutan para sakto ta mahuman sa tong gihugpit. Mubira na sa ta sa tong gitaktak. Okay daw birahan sa tani sa paghugpit. Paspasan diri sa paghugpit kay napay pukot usa sa ilawom. Mao gining isda nga pinakaayos pud sugbaon, nya tuwa plus kinilaw aw paksit gyud sa tuwa. Daog gamay-gamay na lang nahabilin sa tong gihugpit. Di ra to nahugpit, ubay-ubay na. Grabe pagkaayusa sa tabagak. Nagilak-ilak, porte pampagahiya og lawas ba. Birahan sa tanay sa pagbutang og ice atong kuha. Isot tanay sa ice bucket. Ayos kayo nakapuno na tag usa ka box. Ay santani para igabot na to sa daplin. Gahi gyapon natong isda ba. Di matabas-tabas, grabe pa pagkadaghana sa ilaw mo. Nagdayak pa ang isda sa ilaw. Grabe pagkadaghana. Ato na ning birahon atong gihug nga pukot ganina. Dili ra kay daghan og sud, dili maguni saktog mata ning pukuta sa kaning isda. Manglapos ra kay gagmay og diri kay gipanggusla naman ang mga singgaw. Magtimpla usa tag kape. Birahan sa nato sa pagpangape. Kay murag dili na gyud magwanta. Higupan sa natong kape, pangpugong-pugong ba. After natong hugpit sa tong gibira nga pukot, aw di ara birahan na nato sa pagluto, magsugba, magtuwa, magkilaw tani. Ato na ilunodaan natong materialis para sa tong tinuwa para maitos gud pag-ayo ba. Aw syempre di gyud na makalimtan ang sili, pangpakondisyon man na sa tong tukob. Aw dira, lunodan na sa tong tuloy nga grabe pang pagkalabasa. Asos wala pa gani na lata ang isda, nagmantika na ang sabaw. Grabe pagkaayusa, pagkatambuka. Takuban na ini kahuman ug after pila ka adlaw natong paabot nga mabukal. Adira, may bukal na. Wanay daga pasundayag, birahan na tara sa pagtimpla. Butang ang asin gamay nga balik usa ka kutsara. Okay, goods. Matik dira tong tinuwa, di matabas-tabas, grabe pagkaayusa sa sabaw. Pagkalamian naman higupon, nagmantika pagayo ang sabaw. Grabe, magbutang na tadagsin sa tong ministob. Ara ta di magsugba, plastaran na tanang isda di ang babaw. Muinit ra man na aw sayo kay pagkasugba. Adira, ato na ni panghauno ng uban, kay daog na ni pagkasugba. Asam tagasugba pata sa uban. Ato sa ni manihon natong kinilaw.
butangan og sili, ikahuman, butangan og suka, paksit, grabe pagkaayo sa. Itsahan na sa tong pinupino nga materialis, pagkahuman, birahan na sa pagtimpla, butangan og pangpalasa nga bitsin, isunod butan ng asin. Okay, goods. Wala daga pasundayag, tukbon sa tanay kay grabe na pagkagusla. Hala, Oh, abab. Atas laut mga sinjawang. Yan na. Oh. Kaya baliw. Ya, Lawin. bab. As dulu ko pula no. Kapag mo suka ano? Suka ba? Ya, to. Ada idol. Kung tinilaw niya, ito pala. Gabo bilagin na ron. Nagba. Pasin niya. Third. Nagba. Tayo. Higup. Sabaw. Yay. Sarap na ibang Brian. Katalingon nga. May abo ito na ron. Sarap na ibang Brian. Kumbalaw. Tarang dumog. Kaya po, kanya para ang tatawan. Buong lagi po. Tudan ng kamot yati na. Ano na? Hindi na ito. Dawa mo ganun, wag gulik. Bulang-bulang suka. Una maskaran daw. Una maglumok. Pinalag ko po. Ito, higop. Wow, ya. Init. Init yun. Siguro ka. Tara. Kanon. Milaw. Hindi mo lalo. Ba't mo ka pinag dito dito? Kamay ang pitugol. Pasok ito. Idol ko balaw. Grabe, buwa mo. Grabe. Idol ko balaw. Panos ang kanong ko balaw. Basta ang ino. Wak na tili, wak. Anli tubig mo na. Iya. Bitaw niyo. Sige. Bahugit yuk. So, abang hindi kong kumain sa Jebol. Nasa kaano walain. Siyampas mo. Lalu dia tak pano. Lalu dia laut. In the middle of nowhere. Ambil. Turut. Oh, ayo. Amun bubuang enggak boy. Biar. Macam tubig ko dia kay mag. Piki gamay bangin man. Alright, pag human natong panukob, birahon natin itong pukot nga gipaungot sa ilaw, di matabas-tabas, grabe pagadaghana og toy, natuyan gyud og daghan, taud-taud magud nato gibilin sa ilaw. Nangurti na atong pukot sa tuloy, grabe pagkaisda makapabuot ra gyud kag unsa kadaghanon imong kuhaon. Ayos kayo, nagrasihan gyud ta. Yo, pup. Yo. May putla non. Yo. Grabe bay. Video lang kaniya. Ay, butang na yung kamera.
di matabas-tabas, grabe pagkadaghanas na toy, grabe pagkaisda sa muta siguro og taas pataog pukot, pero good sa raning katas ununa para maato sa dugog pit ba, porting pagkaayusa na libre gyud atong tukburonon. Mag-shoutout sa atong mga singgaw, shoutout kang Ridi Nolasco Labidis, kang Salobre Jan Wesley, kang Joel Huyno Cuiriado, kang Mordswain Manatad Gakang, kang Reynan Gumira, kang Mary Joy Blanco Tonton, kang Junaida Alho Calve Sumalinog, kang Introvert ni, kang Nini Toyor, kang Mary Jane Isrami Kasipong, kang Jay Mabini, kang Mario Biato, kang Angie Sala Olson Bergmark, kang Randy Aguilar, kang Mylene Kamingaw, ug kang Charlito Istaura. Shoutout na ninyo mga singgaw, comment lang mo mga singgaw sa atong latest upload. Adto ta magkuha first 15 comments sa atong shoutout. Dili lang ko itong mga singgaw, i-share og like ng video para mas daghang tang matukob.